Galisod ko human og basa sa mga text messages nga magsigig ingon, "Happy New Year." Sukad pa gyud na atong una, mao gyud nay i-wish Happy New Year. Pangutana sa imong tupad, ing nakadtong 2024, happy ka? Ing na ko, no. So, kining atong pangandoy nga happy nya, malinawon nya, pakapinan pagyog prosperous New Year, mao gid nay gustos Ginoo nga ihatag nato. Pero jutay ra kaayo ang makatagamtam ana. Ngano man? Tungod kay jutay ra sad ang gustong maminaw og motuman sa pulong sa Ginoo. Lingyay mong tupad. Ing na karong 2025 din aka makasala. Ing na kuno. Nga karon ba, 2025, din aka makasala. Nya moingon dai na imong tupad, "Ay, di ta kapugong anay, makasaha kita." Awa na gikondisyon na nimo daan imong kaugalingon nga mosupak gyud kas Ginoo. Mao man ay atong sagad rason. So gusto nato sagulon ang sala ug ang panalangin sa Ginoo. "Ginoo, tagai ko grasya, pero sabta lang sad ko kung makasa ko. Ay lang sad ko badlunga kung makasa ko. Pero tagai lang ko grasya, kanang happy ko bisag nakasa ko." Ah, mao na ato. "Sagdai lang, Lord, og ako ning kuluran akong buhok, hatagi lang ko og good health. Pero ako na lang ning kiskison akong kilay kay wa na ko kauyon ani. Tagai lang ko good health. Ako lang ning ipalaygit ang akong fallopian tube. Tagai lang ko good health. Ako lang ning imnan og pills para mga matay ning akong reproductive hormones. Pero tagai ko good health." Mga buangon kay tano. Unsaon pa good health nga imo namang gipangpatay ang healthy parts of your body nga hinatag sa Ginoo? Paminaw sa Ginoo. Mao na kutob sa naminaw sa Ginoo og nagtuman niini, malipayon gyud. Si Maria og si Jose nga nagtuman sa pulong sa Ginoo, bisag didto ra nakapanganak si Maria sa pasungan, bisag gisalikway sila sa mga tao, wa sila pasudlas mga balay sa dihang si Maria nagbati na, malipayon gyapon sila. Unsa may timailhan sa malipayon og malinawon nga tao? Dili masuko, dili magyawyaw. Ilingya imong tupad. Ing na pwede din aka magyawyaw. Pwede ka na nga din adjud ka magyawyaw karong 2025? Ah, depende. Pwede oy, ngano gutawng dili pwede? Mo na kay naminaw man si Jesus, o si Jose og si Maria sa pulong sa Ginoo, nagtuman man sila niini. Bisag nakatagamtam sila, grabe kayong pagsalikway, grabing pagdaog-daog sa kalibutan, wa gid sila masuko, wa magyawyaw. Hilom lang hangtod namatay. Si Jesus mao gyapon. Nagsige ra gid siya tudlo, sig tudlo, unyag atakiho na gid siya, hilom. Hangtod gyud namatay, hilom lang. Wa masuko. Naot unta kaning 2025 din unta magsigig yaw-yaw ang atong mga kaigsuonan, labi na ang atong mga leaders sa politika ug sa simbahan. Hinaot unta nga dili na magsigig away ang mga managsuon ilog ana mga yuta ug kaptangan nga kabilin sa ilang ginikanan. Hinaot unta, Jubilee year maron, mag-uli na unta ang maayong kabubuton sa mga utangan o sa mga giutangan. Di na unta magsige kinihaay tungod anang utang, kay kitang tanan pulos ta utangan sa Ginoo nga maglisod na tagbayad. Ang nibayad sa atong utang mao ang Ginoo mismo nga nagpakatao. Ang iya ra gyung hangyo, unsa man? Paminaw mo ug tuman sa akong sugo. Mao na diri sa atong unang pagbasa, ingon, "Panalanginan kamo sa Dios." Dili ta panalanginan sa kwarta, di ta panalanginan sa atong presidente, di ta panalanginan sa atong mga senador, congressman, gobernador, mayor, kapitan. Panalanginan unta tas Ginoo. Mao na kami sang mga pari, muhatag mig panalangin, pirmi gina nga sa ngalan sa Ginoo, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mao nang giingon gyud diri, "Ug miingon ang Ginoo, kun ilang ibungat ang akong ngalan agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila." Ano na siya? Nya, ato dayong gisulti diri sa atong tubag sa Salmo, bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Moangkon ta, mga igsoon, nga makaluluoy gyud ta. Kung wapay Ginoo, makaluluoy gyud ta. Ilingi ay mong tupad na makaluluoy ng naong nimo. Wapay Ginoo kanang naong nimo, makaluluoy gyud. Oh. Mao na ay na lang pag arti-artis imong naong, gasto anang kwarta, siging pangarti anang imong naong para gorgeous gyud katan-awon. Makaluluoy ra gid tag naong. Udlon ra gining atong naong. Makalabira ra gining atong naong kun wapay Ginoo. Oh, mao gini tinuod. Kaning nagsigwali na na may mo komedya na kog sulti, "Pader, gwapo man day kas personal." Nako, sus, Ginoo ko in taon. Perting katawas lektor sa bitaw no, ngano man taon na sila. Nakaklaro ana bisan pagpiyungan kami sa una ba, mag magjulinay mi, kanang hapak-hapak kanang julin ba. Ingon ni siya niya, "Kaya ni nimo siya, ah, bisag piyungan ana, bisag piyungan." Ang basketball eh, siyot ko no be, siguro ka masiyot na siya, ah, sayo na na, bisag piyungan niya. Maingon mo, "Gwapo na si Father." Ah, bisag piyungan. Mao na makaluluoy ra gid ta. Pero tanawa ha, sa atong pagkamakaluluoy, matod pa diri sa ikaduhang pagbasa, pag-abot na sa saktong panahon, unsa may nahitabo? Gipadala niya ang iyang anak. Gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong ginikanan. Unsa may tumong? Aron kita himuong anak sa Dios. Nianhi siya ilalom sa balaod, kaning balaod sa kalibutan, aron luwason ta gikan sa balaod og tagaan tag grasya. Unya matod pa diri sa atong kuan, nindot kayo ang pinakadakong grasya nga gihatag sa Ginoo nato mao ang espiritu sa iyang anak nga maoy magsigig tudlo nato pag-ingon "Amahan ko" or "Abba Father", "Amahan ko." Nagilinga imong tupad. Ing nanapa diha nimo ang Espiritu Santo? Sa mga buto-buto gabi, sa inom kagabi, napaka ang Espiritu Santo? Ingon sila, "Pabuto gitag maayo para malagpot ang mga daotang espiritu." Kanang magsige kag pabuto, daotang espiritu ka ang malagpot o Holy Spirit? Kaya ang Holy Spirit ra ba, gusto ra ba ni siyang silence? Gusto na siya og recollection. Hilom. Mao bitaw silent night. Sa silent night, nakadungog ang mga shepherds, katong mga magbalantay sa karnero, kay silent man ang night, nakadungog sila "O Holy Night." Awa mo ka, di ninyo makonek. Mao na nakadungog sila, na tin-aw sa ilang utok ug sa ilang dunggan ug sa ilang hunahuna ang pulong sa anghel nga nag-ingon, "Pagdali, adtuan ninyo aron makit-an ninyo ang bag-ong natawong Mesiyas. Ang timaan mao kini: ang iyang mama si Maria, ang iyang papa si Jose. Unya naa siya naghigda sa pasungan." May kain pagka-describe sa anghel na bati na sa mga shepherds na nagan dayon sila sa pagpangita niya ng lugar diin tua mataw og nakita gid nila. Mao tong pagkakita na nila, ilang gisugilon nga gisultihan sila sa anghel nga mao ni ang sitwasyon kanang bilin, mao nang sitwasyon, naa si Maria, naa si Jose, naa sa pasungan ang bata, gilibutan sa mga hayop. Nakita na nila, sala, tinuod lagi, mao gini ang hari kay ang gisulti sa anghel dito, mao man gyud ang ilang nakita. Hindi ko no belingi ay mong tupad. Ing naunsay gisulti sa anghel nimo gabi. Naunsay gisulti sa anghel gabi. Ing ka, "Wa may anghel nagpakita nako." Wa man ka maminaw. Suhay paminaw. Oh. Karon iguli nimo ing na, "Lord, unsay imong isulti bahin aning akong anak nga tapulan kayo? Unsaon ako pagkakita nimo aning akong anak nga nagsigilag duwa aning computer, niyag pasimbahon matuog ra, niyag pakatulgon di matuog kay magsigduwa? Unsaon ako pagkakita nimo?" Naa dayon na isulting anghel basta maminaw ka, pero magsige kag yaw-yaw, "Kamo mga buangon, kamo mga animal, kamo mga ba," ana, adi ka kadungog kay ang imong madungog ang imo ra gyung tingog nga gitudlo nimo sa yawa, dili sa Espiritu Santo. Mao na diri sa atong ebanghelyo, ang mga shepherds nga nagdali og nakakita sa Ginoo na mauli nga nagkanta og kasadya ning taknaa. So gikan sa Silent Night, nakita nila nga kadto day Holy Night, sa na-experience na nila ang kamatuoran sa Holy Night, nang lakaw sila nga kasadya ning taknaa. Bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi. Unsay timailhan sa dunay bag-ong kinabuhi? Magsige naghigugma sa iyang silingan. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na, "Akong i-promise." Nge, sabat na ko. Ing na, "Akong i-promise. Din adyo ko manglibak." Ing na, ing na. Okay, kasadya na gud. Oh, naa sadya mo libak. Nya pakapini og ingon nga magsige na kog palit og slot. Ah, gana, perti lipaya nimo. Lipay pang atong simbahan, lipay pang Ginoo, lipay pang mga kabos. Pagkanindota na, hinaot unta nga ang bag-ong tuig 2025 mahimog yung bag-ong kinabuhi.